Joy to the world, the Lord has come. Yes, the King is the King. Kasi parang naigo na. Will never be wrong. Never needs to spring. Apa na naigo na? Never needs to spring. Oh, dong, menaigon mo? Wala ba ko'y kwarta dong, oy? Nampasig mo sinsiyo lang ko diyo. Sus, wagi ko'y kwarta dong. Tanawa pa yung bulsa na ko. Wag yun. Ato lang mo sila, pikas balay dong. Hindi pa ko kanta na mami, grabe. Grabe ba itong kanta? Maura ba kita mong ipartisan nyo dito? Saon magani wa mo ko'y kwarta ani jud. Na ko'y asim, dawat mo asim. Grabe sa nang asin. Grabe po mo yung basil lang kong mga 5 G's lang ko diyo. 5 lang mo na ko diyo. Sinsaan na yun tanin nyo dong kay. Wa jud ko'y kwarta lagi jud eh. Grabe Ako din. mo yung grabe po ni mo kadamot po ni mo pagkatawa. Wa mo gani ko'y bugas oh. Wa ko'y lungagon gani. Sinsan di kaya mo dong ha. Wa jud ko'y kwarta lagi dong. Online mo dong. Ato lang pikas balay dong. Grabe hasta piso 5 G's. Balik inay mo dong. Wa mo ko'y kwarta jud dong eh. Dong mo yun eh. Biga po yun ay. 6.5 hours later. Oh. Ano sa? Balik na sa disip. Kapila mo ni sultian mo tawhana. Wa tay kwarta diri. Dalong agon gani. Naigo na noon. Unsa? May Pasko, boss! Boss, may Pasko! May Pasko, boss! Ay kay dong eh. Na mo dong. Oh, nibalik yun, boss. Balik yun, oo. Na po sila gani. Wala na naman si Kuwala kasi, boss. Sagot, boss? Props na siya. Ari, naigon dai mo dong. Naigon, Na mo eh. po sila dong. Oo. Kaya dapat yun nakanap na igunan kita mo. Kaya para po, nasipay mo ba? Depensa ni boss. Oh, may Pasko pala dong. Tagaan na mo dong. Oh, sige. Sige, dito na ko kwarta dong. Oh, sige. Wala rin, may mga hadlock ni boss ha. Oh, sa mo. Depensa ni boss. Sa mo adri boss ko ara gini boss. Depensa ras ka itong mga ero na mo ganiya. Sinsan na mo ganiya dong ha. Oh, ay problema boss. Ay na unsa. Dawa tagoy. Ay, kwarta dong. Hey. Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you ha. Salamat boss. Kaya sa miya. Aka na magbalik-balik ni boss o dili. Oh, og mahimo dong. Ayan na balik. Dili ay. Ay ako ara maligod. Props naman siya. Balik ko dong na pero ay no pagpusil daw nung. Pero mabalik yun. Siguro may puhon boss ka. Depensa ni boss ay. Sige. May Pasko dong ha. Salamat boss. Salamat. Salamat.